Kanunay natong ginasaluduhan ang mga taong bisan sa ilang kondisyon ug apan padayon sa pagkikumbate sa kinabuhi sama na lang ni Diego nga taga Compostela Valley Province kinsa naningkamot magtrabaho alang sa iyang pamilya bisan sa iyang kapansanan. Ato siyang ilaylahon sa kwento ng Pilipino ni Jandy Esteban. Pagsulod nimo sa Provincial Tourism Office sa Compostela Valley, musugat na kanimo sa front desk ang madasigon ug matahong nga ngisi sa 23 anyos nga si Diego Garcia. Siya ang nagaabi-abi sa mga bisita. Pero kabalo ba mo nga dunay diferensya ang mga kamot ni Diego? Di usab kini kalakaw kay putol ang katunga sa iyang lawas. Inborn gyud siya, ma'am. Kay ang the reasons, ma'am, is aside sa pills, ma'am, kay syempre akong papa maguna ato bisyo mang guna ditong mga inom, babae, muto nga murag na apektuhan lang po ako mama o sa pagbunta sa mama na depressed ana mo. Bisan dunay apan, wala kini nahimong rason aron mo surrender siya sa kinabuhi. Naningkamot kining makahuman og eskwela aron edukasyon ang magsilbing tiil sa pagkabot sa iyang mga pangandoy. Dili kay sa tanang butang magsalig lang pud ka. Maningkamot gyud pud ka nga ipakita sa tanan nga mali ang ilahang pagjudge nimo nga dili nimo kaya, naaday kay ikapakita. Isip clerk, ginaasikaso usab ni Diego ang pag-encode sa mga travel order sa mga kauban sa opisina. Gawas ni ini, siya usab ang mag-atiman sa mga gusto mo palit sa mga produkto nga naka-display sa ilang opisina sakay sa iyang wheelchair. Kaya na ako, ma'am, kay usually man gyud no need na magitpod kog assistant kay murag kumbaga man gud pag when we say nga magpa-assist ta murag feel man gud ako nga mag-down kog kusong cell murag murag wala ko'y kanang kakayahan dito nga mabuhat akong butang. So ang akong ginabuhat, gina-train akong self nga ako lang. Si Diego nahimo na usab inspirasyon sa iya mga kauban sa trabaho. Compostela Valley does not discriminate people with disabilities. You need to really show the people na despite of your mga disabilities, no, dili na siya maging hadlang to really be productive. A productive citizen of this country. And another thing is that being a receptionist, tourism at that, you really have to have this positive disposition. Usa lang ang DOT sa mga ahensya nga naga-employ og mga PWD. Sa balaod man gud, ubos sa Magna Carta for persons with disability, at least 1% sa tanang posisyon sa government agencies, offices o corporations ang dapat naka-reserve alang sa PWDs. Ubos usab sa maong balaod, dapat mahatagan og kaparehong oportunidad ang mga PWD nga makatrabaho og mahatagan og parehong suhulan, benepisyo, allowance og kondisyon sa trabaho susama sa ginatanyag sa able-bodied persons. Sa Davao City, sa 15,000 nga mga PWD nga nakakuha na og ID sa buhatan, 1/4 lang daw niini ang nakatrabaho na. So ang panawagan na unta mo sunod po sila sa ano. Itong panawagan sa government na they are encouraged to hire PWDs. Ang mga PWD, sama ni Diego, kinsa nagapaningkamot, aron mabuhi o makatabang sa pamilya, ang mga taong angay tabangan o pasidunggan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.